kanus aman mahuman ang ato ang kwarisma og mag +7 na ta unsa mang adlaw karong umalabot nga Sabado. So karong malabot nga Sabado mutapos na ta sa atong kwarisma, and the following day musulod na usab kita og usa ka semana. Kani moong simanahaw na mga igsuon nga kasaulugan mao ni ang nagdugtong kanato, nagdugtong sa gipuntingan sa ato ang kwarisma, sa ato ang kinabuhi. So unsa day atong gipuntingan sa atong pagsaulog sa kwarisma? Maayong hapon. Hello. Unsa day atong gipuntingan sa kwarisma? Kabalo. Disgrasya. Kinalang may balot ang mga igsuon. Sa ato pa, kung naade tayo gipuntingan o natay buot kabuton sa kwarisma, meaning, sa atong pagsaulog sa kwarisma, wa day taga saulog ni ini, kay tulumanon sa atong relihiyon. Wala. Naatay buot kabuton, kay kung wala tay makabuot ng panahon sa kwarisma, unsay kapuslanan na itong pulo puasa o ulo abstinensya, kakapoy ang way kaong-kaon? Dili ba? Pero naatay buot kabuton, unsa man, muni ang gipuntingan nato og gidugtungan sa sunod semana nga atong sulog. Unsa may atong sulog sunod semana? Ang Semana Santa. Sumtang Santa sa ato pa Huli, sa ato pa mosulod ta sa Holy Week, balaan nga semana sa ato ang kasulugan sa panaw sa kinabuhi. Aron madugtong ta sa buot kabuton nato sa kwarisma, unsa man ang gitawag nato og pagkabanhaw. So basically, fundamentally, mauni ang gipuntingan sa ato ang kwarisma, ang pagkabanhaw. So unsa din ang pagkabanhaw, mga igsuon? Now, kung ato ni nga pamalandungan, sigon sa ato nasabtan, magisgot ganitag pagkabanhaw, gapasabot ana nga pagdawat sa bag-ong kinabuhi, human sa kamatayon. So nakadawat sa bag-ong kinabuhi. Unya, mga igsuon, dili ni lisod sabton natong mga binunyagan kung makasabot lang yun unta ta sa bunyag. Kaya mo gini ang pasabot ani may suon nga, di ba? Ningon ta nga sa bunyag, kita gipakatao pag-usab diha ni Kristo. So we are all born again diha ni Kristo. Kaya gipakatao ta pag-usab mo nang nakadawata sa bag-ong kinabuhi. Mo nang sa ato pagkahiusa diha ni Kristo, sumala pa ni San Pablo sa kamatayon ni Kristo dito sa krus. Kita usab namatay na sa atong pagpakabuhi dinhi sa kalibutan. Kaya ang pagpakabuhi dinhi sa kalibutan, mga igsuon, kanabang ang atong end, pananaw sa atong pagpatingkamot para lamang ng kalibutan na maunay usa ka dakong sayop, sala, nga naman. Kay mamiya raman tas kalibutan, magpunting tas kalibutan, nga mamiya raman punta. So ato kita mo punting sa atong mga paningkamot, sa kalibutan nga gitudlo sa atong Ginoong Hesus, ang may tungod sa kalibutan sa kinabuhing dayon. Maubitaw na nga diya sa pagkabanhaw ni Kristo, padayon ta sa gingon ni San Pablo, kita ang mga binunyagan na nga banhaw puta, bag-ong kinabuhi, bag-ong pagkatawo, tungod kay kapakabuhi tas kalibutan, apan ang atong pananaw o pagpanabot sa atuang mga kalandrakas, mga paningkamot, atua sa kinabuhing tunhay. Gatanaw ta sun sa atong mga binuhatan karon, kay kaning atong makinayag pamatasan binuhatan, mga igsoon, mao man ni ang nagtug-an nato. Di gyud ta makalilong ani kun nagpalangit ba ta o wala ba. Mao bitaw nang niatan kwarisma sa atong kinabuhi, kay muni panahon 40 days pagpamalandong, pagtan-aw nato sa atong kauga lingon.
nga sa ato nga matagkaroon ug unya nga pagkinabuhi akong balikon. Langit ba ang atong gipuntingan niini o wala ba? Mao na nga aron nga makasulutan ni anang langit, usaray gipangayo nato unsa raman nga magmatinud-anon ta sa ato ang Dios. Nga magkinabuhi ta sa iyang kabubuton. Na unsa man nato pagkabalo sa kabubuton, mao na para nato mga Kristiyanos mupunting ta diha ni Kristo. Kay si Kristo mao man ka ang kamatuoran, ang dalan ug ang atong kinabuhi. Nga pinaagi kaniya makasulod ta sa kinabuhing tunay. Pinaagi sa atong pagpaminaw sa pagtulunan, pagpaningkamot, pagkinabuhi niini. Nya mo ni atong gitan-aw ron mga igsoon, if we are faithful to God. Mabitaw nang niining katapusan nga Domingo sa Kwaresma sa atong ebanghelyo karon, gidapit ta sa pagpamalandong sa usa sa mga ino natong kasinatian o makita nato nga kasinatian sa atong tawhanon nga katilingban. Unsa may gihulagway nato ron? May tungod sa usa ka babayi, no? Gihulagwayan ta, usa ka babayi nga nasakpan nga nanapaw mga igsoon. Sumuni atong pamalandungan kaning usay gipasabot aning sala nga gitawag og panapaw. Ilabi na sa atong panahon ron, kaya ang ato rabang pagpanabot og panapaw para ras mga minyo. So katong mga wala dili minyo, dili makapanapaw. Maayong hapon. Munang atong pamalandungan ni mga igsoon. Now, mabitaw nang sa ato ang Kristohanong katilingban mga igsoon, ang kaminyoon sa duha kasakop sa atong simbahan nga binunyagan, dili na ni sabton sama sa yano nga kaminyoon kanang sa civil bitaw nga mao ang paghiusa sa duha kasakop sa katilingban, dili ra ingon ni ana ang atong pananaw. Unsa man ang kaminyoon sa atong simbahan sa duha kasakop nato nga binunyagan, ang kaminyoon gitawag na og sakramento. Unsa man ang sakra? Sagrado, mentum, sign, timaan, sagradong timaan. Nga sa ato pa kay timaan man, dili lamang na para sa mga minyo, para natong tanang mga binon yagan. Kay mauna ang nagpasabot nato unsa ta sa atong relasyon diha ni Kristo. Natanawa diha sa kaminyoon mga igsoon, usagis ato makatunan nga mga taong mga minyo sa atong simbahan ingnon dayon, dili na mo duha kundili usa na lamang mo, usa na. Unya mao ni ang gipasabot sa ato ang pagkahiusa diha ni Kristo mga igsoon sa pagdawat nato niya sa bunyag, nga diin kitang mga binunyagan og si Kristo dili na duha kundili usan na lamang. Muna bisan tuod atoa ang atong lawas, apan ang atoang panghuna-huna, pananaw kinabuhi, paghulma sa atong kinaya unsaon pagkinabuhi sa kalibutan, dili na sa atong tawhanon nga pagpanabot og kapasidad, kundili ato na ni siyang hulmaon din na sa atong pagtuo o pagdawat ni Kristo sa ato ang kinabuhi. Muna gitawag tag Kristiyanos. Mabita na giingon mga igsoon nga si Kristo mao ang bana ug ang simbahan mao ang iyang asawa. Kinsa man ning simbahan na nga gisgutan mga igsoon nga asawa ni Kristo? Ang simbahan nga katawhan nga nakigiusa ni Kristo. Ya, klaro kay ni kitang mga binon yagan. Mo nang gipahinumduman ta niini. Kaya ang atong Kristohanong katilingban mga igsoon nga gitawag og simbahan, mao man ang gitatog lawas mistiko ni Kristo. The mystical body of Christ. Nga diin ang simbahan nga mao kita atoa ang flesh, and yet in communion and in one with
Christ. Maubita na maigsoon og magisgot ganitag panapaw isip sala sa kaminyoon unsa mang salaan ng panapaw, pagpanapaw, adultery. Unsa man na mo na say sala batok sa pagpakighiusa. Oneness. Kaduna man kay side bit dili na one. Unsa pa? Ang panapaw may suon mo na sala against faithfulness. Supak sa pagkamatinod anon. So unsa may opposite anang faithfulness mga igsoon, matinod anon. Unsa may opposite ana? Di ba ang pagkalimbungan? Limbungan. Unsa pa? Unsa ay sinonim pas limbungan? Maluibon. Maluibon. Muna ipasawat ang pagpanapaw. Sin against faithfulness. Sin against commitment. Pagpanaad. Di ba tanawan ng mga minyo, mga iso, di ba manaad? Sugod karong adlawa, bisan unsay mahitabo. Bisan unsay mahitabo. Maayo o dautan. Kabatayon lamang ang makabulag. That is the commitment. Pero man na pasabtirong panahon na. Kadaghan ron nga sakop sa atong simbahan mga igsuon, di man mutuo ana. Mas mutuo man ta sa mga marisol. Balamog marisol? Nakabalo ka ni last week lang. Una na kong nabalaan, marites. Kung sa man ang marites? Yan na po dahil marisol, Maria Sulsulan, mo baron. Kanabang magsigig panulsol, boh. Mo man na mga igsoon, usa sa pagkapahamulag nato mga igsoon kay maminaw ta sa sulsol sa kaaway sa Dios. Kisab ning kaaway sa Dios mga igsoon, ang yawa nya nganong madala man ta niya kay duna man sa gitawag nato biso sa in English pag cohorts. Kabalo mo cohorts? Mao ni ka ng mga alalay ba, mga kaberks. Kauban, mga kahanib, mga igsoon sa yawa. Aron nga mo'y magsulsul kanato sa buhat sa pagpakasala. Maubita na mga igsoon sa atong pagpamalandong, muni atong tanawon sa atong kaugalingon. Isip mga binunyagan. Asa na ta, basin baya og nahimo tang mananapaw ngadto sa Dios. Nga naman, mananapaw ngadto ni Kristo kay nawala ang atong faithfulness mga igsoon. O usa nga konkrito kaayo nga makita nato ani mga igsoon, konkrito kaayo. Kanang magsigig panawat og kwarta mga igsoon panahon sa eleksyon. Maunay mga mananapaw. Nga naman, kay mga maluibon, giluiban si Kristo mga igsoon. Murag si Judas Iscariote, nga gibaylo ang Ginoo tungod sa tinagingting sa sapi mga igsoon. Mauna ang mga tao nga manawat og kwarta panahon sa eleksyon. Nganong nakaingon ta ana mga igsoon? Karon la mo kahibalo ani? Kung mutuo lang ta nga ang atong Kristohanong katilingban nga gitawag og simbahan mauday ang lawas mistiko ni Kristo, spiritual body of Christ, then ang eleksyon nato pamulitika maunay pagmaniho nato sa atong katilingban nga maayo unta magmahimsog ang atong katilingban, maayo ang dagan sa atong katilingban.
Pero sa matag higayon nga di ta mo maniho ni ini, kay atong ibaligya ang kaugmaon sa atong katilingban tungod niya ng kwarta, kahangol sa kwarta, mao na muratag si Judas. Gibaylo na to si Kristo ang atong katilingban nga mao yang lawas mistiko. Di ba o siya gingon, kung inyo kining buhaton sa labing ubos sa ako inyo ning gibuhat dinhi kanako. Karon na mo kay balo ana nga kanang mga nanawat o kwarta mao nay Judas karong panahon na. Unya mga mananapaw. Nganong naingon anak man mga igsuon, kay mituo man sa mga marisol ang cohort sa yawa. Pareho kog minyo ba? Ingon-ingon din, sus pader, di na ko agwantan yung akong gipinyuan ron, di na ko man magbulag na lang yun mi. Tayo pa ka Diyos sa ingon-ingon kang di ka kaagwanta, makigbulag na ka. Biusa detong inyong gisaad sa aran panon sa inyong kaminyoon, joke only rada ito? Are you making fun sa inyong imong kinabuhi? Nga ingon-ingon kang, bisag unsay mahitabo, maayo dautan, sugod rong adlaw, kamatayon lamang makabulag, kiss usabi. So di na, joke only rada na. Nga naman, kay mituo man tas mga marisol. Kana bang normal mag yun ang mag-away ng mga magtihayon. So biyo nga, nagsigir mo away, maimpirno mo anak, kaya muna masig away. Bas may pag magbulag lamang mo, ya pangita mo glain, kaya mas labaw pa mo maimpirno. Kaya pag panapaw naman na, wa na masabtirong panahon na mga igsuon. Napabay panapaw rong panahon na? Wala na. Kita na may magbuot na to. Nga naman, kay mi nagpasulsul man ta mga igsuon. Uy, imo ng tawhanong katungod. Human rights. Nga left na di ay to. Human freedom. Nga malipay ka. Hindi naman ka matagbaw, pangitaglain. Muna, mutuo na ganita ng mga isuon, pildi na ta. Mabita nang doon natay kwarisma kaya atong pamalandungan kisa magitinud-anay nga gituuhan nato sa atong panahon karon. Si Kristo ba? O ang kaaway ni Kristo mo'y atong gihimo nga mo'y atong gihimong gabayan sa atong pagkinabuhi mga isuon. Munang nahimo tang unfaithful, mananapaw. So dili na din ni paras minyo may suon, mauni ang atong pagkinabuhi. Nganong yun ani mo kay kumutuo ta nga larawan ta sa dili makita nga Dios. Sa ato pa, ang Dios mo'y makita sa atong kinabuhi kay larawan magkata. Pero kung ang ato na ganing kaugalingon ang makita, kana gapasabot. Nga wa na ta mutuo sa Dios. Nagsunod na ta sa pagtulunan sa kaaway sa Dios ug mao nang nibalik ta sa pagpakasala mga igso. Munang grabe ni nga sala mga igso. Kaya nagpaka-Dios ta sa atong kauga lingon. Mo nang tan-awa mga igsoon, usa sa atong gipamalandungan ron unsa may mong epekto sa sala nato. Kita ray madaot mga igsoon. Tanawa ng mga tao nga hangol kayo kwarta panon sa eleksyon, wa nagoy mo respeto anak nila. Tinud-anay. Daghan nang mingon nga, uy, kanisya kay mo dawat ni kwarta aton aron ipasulat ning mao kadito. Gihimo na kang uto-uto. Wa na kay respeto. Wa na di na ka respetuhan. Barato na ka kay nga tanan. Pero tanawa ng mga tao, mga igsoon nga dili hangol o kwarta, wala magpasulsul sa kaaway sa Dios. Di ba minsan, ay dili ta anak kay dili man na sila magpadala kwarta. Sige, respetuhan ka.
Sumunang ayog di na to insultuhon ang atong kaugalingon mga igsoon. Ang atong dignidad sa atong pagkaanak sa Dios. Maubita na nga kung magpasulsul ta sa kaaway sa Dios, kita ray gapamubo sa dignidad sa atong pagkatao. Maubita na mga igsoon, nindot kayo kay ang good news sa ato ang pagpamalandong karon mga igsoon ba. Di ba, gidala ni kaning mananapaw sa atong Ginoo, nya ginan nila magtutudlo, kaning bayanan, nakpan magnanapaw, nya sumala pa sa balaod ni Moises. Batuon man ni siya, hantod mamatay, kaya mo man ay penalty. Pero naisulod nga linya pagkauman anak mga igsoon. Nya kanina ka panako ba, ni nga, ilan ning gibuhat aron pagbitik sa atong Ginoong Hesus. Pagbitik, so ilang bitkon, sa ato pa dili o masipyat si Kristo, hukom ani pildi na siya. Ngano man mag-ison, kay kung miingon siya nga, o sige, batuhan ninyo, kay makasasala man dagway ni, ino na ka, bakakon ka nga magtutudlo. Ingon-ingon ka nga ang Dios mahigugmaon, mupasaylo, hatag-hatag, pagkagsambingay, matungod sa prodigal son, unya karon imo ni siyang ipabato na noan. Di ba? He will be accused. O mingon po siya, dili ni batuhon kay kapag gawali ko og paghigugma. Dili kagikan sa Dios. Kay supa ka sa balaod ni Moises, o ang balaod ni Moises nagagikan man sa Dios. So it's not easy. It's a difficult situation mga igsoon. Pero tanawa, wa man sila kay balo nga si Kristo mauman ang kinaadman mga igsoon. Ug walay tawhanon nga kinaadman nga mas makalabaw pa kay kaniya. So nasabtan man ni Kristo, unsay hinungdan nganong batuon ang bayi? Unsay hinungdan? Tungod sa sala, pagpakasala mga igsoon. Tungod sa iyang pagpakasala, mo nang batuhon siya. So ang hinungdan, pagpakasala. So nindot kay tubag sa atong Ginoong Hesus. Okay, kaya nakasala man ka ni siya, silutan man ni siya, bikinsa ninyo din mo'y walay sala. May paunaha pagbato kay lisod po niniong makasasala, mo po'y mubato sa pariyo po niyang makasasala. That is not fair. Ang makasasala, manghukom sa utro niya makasasala, asa man ang hustisya, anak. So, unsay nahitabo? Pareho sila makasala, tanan. Kaya mo man ang kamatuuran mga igsoon. Maubitan ng mga igsoon, usa sa kinaiya na to mga Kristiyanos, mga igsoon, dili kita manghukom sa uban. Di ba? Kaya mo naigon sa itong Ginoong Hesus, ang taksanan nga imong gamiton sa imong isikataw, musap ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kanimo. Munang para na to, atong gitanaw nga, pariho rata sumagtinabangay ta. Magtudluan na ta, magbadlungan na ta, kay pariho tang makasasala, aron mahawas ta aning kinabuhi sa pagpakasala. Pero unsa may nahitabo rong panahon na, pagkagaana kay sa atong kamot pagpanudlo kinsay sad-an. Kabantay mo, karong panahon na? Kasi na kayo na, kanasi ko na, may katang mutudlo, balinggan, automatic. Pero wata magtanaw nga, usara iya tuloy atua. Maharagap sulay magtudlo. Asa ng tulo? Susulay ko no, siya, tanawa. O, nakala mo gitudlo, pilar kabuk iya ha. Usa, imo tulo, tiaw mo na. May tag mo yung kakisa na kaingunan eh, kanasiya, kader ano o. Muna mga igsoon, muna usa sa mga kinayan na itong mga Kristiyanos, dili ta magpatuyang. Mabita mo yung kang guys of freedom and human rights, kanang minyo mga igsoon, paghatag sa imong commitment, ni surrender na kas imong freedom o right, nga to sa imong giminyuan. Mausap ta mga igsoon, nga doon na tayo gusto o layhan nga buhaton, apan di ragyod nato buhaton. Nga naman, kay supak man,
sa atong gipuntingan sa atong panaw sa kinabuhi nga mao ang langit. Dili na to kinaiya ang paghusgar sa mga tao, mga igsoon, apan atong kinaiya ang pagtinabangay aron mahawas ta sa atong kinabuhi sa pagpakasala. Mabita na at the end of the gospel, unsa giingon dinhi ni Kristo, asa naman sila inday? So wala naman sir, taga-tayasan no pud ito siya no. Oo. Nawa kanila siluti. Wala man po. Munang niingon sa Kristo, nandi po ko musilot nimo. Pero naay nindot kay nga nasod. Unsa giingon? Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Muna maigsuon manginaot kita nga niini nga as we come to end sa Kwaresma sa atong kinabuhi, mga igsoon, doon na pa'y uskasimana, 7 days. Let us continue reflecting sa atong kinabuhi aron nga unta sa atong panaw ning kalibutana. Let us struggle sa atong mga pagpaningkamot nga magmatinud-anon ta sa ato ang Dios. Panginaot nga at the end of our journey makasulod ta niya ng Pinoy-anan uban sa tag-iya sa atong kinabuhi ang atong langit nun nga amahan diha sa Pinoy-anan sa kinabuhing tunhay. Amen. Palihug manindog.